What's up mga boss? Welcome diri sa akong channel. Mao ni akong first vlog with my new phone. Palitag bagong iPhone para natay nindot nga camera para sa tong mga bagong sumusunod nga uploads. So karon mga pani akong ma-upload siguro ma-upload ni sunod adlaw na siguro. Bago pa taon ko na enroll ganiha. Gamay update sa tong YouTube channel. Portal unsa na daghan na kag na-enroll. What's up guys mga ka-techno diyan ako. Wala pa na nga enroll nga sangit. Wala pa na approve ilang portal. Ako among section sa among course first year na-approve na bitanan. Shout out sa mga maestro nga buot ang kistanan mao nangunay. Mao nangunay sa among enrollment process para lang gid makasihan namin next week. Pero sadly nagit po yung mga wala approve ang abang courses gyapon. And kapoy kistanan sige tag balik-balik sa eskwelahan, sige tag pliti-pliti and wala ra tema pa. Shout out day sa portal nga kusog kistanan. Kusog kaayo. I hope ang system sa portal dili na mulag and daghan nagma cater nga students next week and hope within that week ma-approve na tanan. And ampo lang gid mga ka-techno, ano lagi tatanan lagi mga graduate ta pohon ay mga graduate ra mo graduate pohon o mga proceed tang tanan sa next level mga ka-techno. Yun at no hate, just love. Balik ta sa atong gi-edit mga ka-techno. Yun. So mao wala ko i-upload kay sa basics tanan si balik sa eskwelahan and syempre mauwa pa ta mag-vlogs gawas boss. Kung yung tanahon sa akong mga last videos mga boss, murag dili kayo awkward na po'y part nga makita mo dito nga maratag awkward dan dito gid ko ako pang gikuan akong kaugalingon ron para matubang sa daghang tao mga boss. So karon balay lang sa ta mga boss, dili man ni tantong baga-baga tong naangod, dili tantong baga-baga mga boss. Comment below kung sa hinitabo sa inyong adlaw ron. Ma-upload siguro ni mga 3 days after siguro ani. Tungod sa bitaw, kabisi bitaw. Balik-balik lang sa storya no. Ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. Okay, ani. Nag-practice pa ako mga boss sa pag-storya to bang sa camera. Ako sa beginner, awkward kay bisag ako rogi isa, awkward istan. Ako gi-practice akong kagalingon para matubang yung tanan. Pero syempre beginner, namanam lang ta mga boss. Pon maka-vlog lang ito sa gawas mga boss, mga buhat mga maayong videos. So mga to mga boss, see you on my next videos. Like, comment, and subscribe. Pag-ring na po ninyong bell para updated mo sa itong sunod nga videos. So, more na sa tanan ron mga boss. Have a nice day. Peace.